Sa pikas linya ang Bombo Radio Cagayan de Oro alang sa itong Bombo Reports Mindanao Connection. Nga Martes, Pebrero 4, among panahon sa dakbayan sa Cagayan de Oro, okay kayo, walay problema. Sa mga dagkong mga balita, gikan diri dapita sa among lokalidad kay namahayag ang Kilusang Mayo 1 nga pinaagi sab ni Kilusang Mayo 1 Chairperson Tita Hadman nga malabo kining 200 nga across the board minimum wage increase, no, nga giduso na dito dapita sa Kamarabaha, Bombo Radio, Mindanao. Dili siya motuo nga mapasar kining 200 nga minimum wage increase. Tungod lagi kay karon pa lamang daan miingon ang presidente nga kinahanglan matud pa kini og dugang nga pagtuon na matud pa ni Hadman nga pamuyok ra gini sa mga politiko. Talo, ulog-ulog, no, sa speaker ang giingong usbaw nga 200 pesos sa suhulan nga ilang i-legislate panggitik tungod lagi kay duol na ang eleksyon sumala pa Bombo Radio Mindanao. So mao kana nga ang singgit karon sa bayan muna o sa KMU 750 pesos. 750 pesos nga usbaw sa suhulan og dili 200. Tungod lagi kay ang study sa Ibon Foundation nga diri sa Region 10 dapat mokita ang pamilya og 1,235 nga pesos nga kinitaan sa isa ka adlaw aron magpuyo kini sa living wage nga nagitawag og family living wage. Bombo Radio Mindanao kanang makakaon, makasinina, makapuyo nga disente anak Bombo Radio Mindanao. So layo ra kay kanang 200 Bombo Radio Mindanao matud pa ni Ma'am Tita Hadman. Samtang ang Chamber of Commerce, ang Oro Chamber of Commerce diri sa dakbayan sa Cagayan de Oro may react sab. Tungod lagi kay kining 200 posible matud pa kini nga imbes nga tambal sa kalisod sa atong makatawhan mo samot na noon og makapasamot na noon sa problema. Tungod lagi kay basig ihapak sa mga employers sa ilang presyo sa ilang mga produkto ang 200 unya mo hinungdan nga mutaas ang presyo sa mga palaliton Bombo Radio Mindanao. Unya dayon di na mag-hire og mga empleyado kay mag-apas sa 200. Og matod pa usab ni Engineer Almarco Brito sa Chamber of Commerce diri sa Cagayan de Oro nga sa talaan sa DTI 90% sa mga negosyo gagmay man. Dili matud pa nila kaya ang 200 pesos nga usbaw sa suhulan para sa ilang mga empleyado og hangak ra kaayo kini Bombo Radio Mindanao. Mao na itong balita o karon ilabyog ta sa Bombo Radio Davao pinaagi ni Bombo Danica Baguio. Daghang salamat Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Lawrence Hiralde. Unalakad sa mga panahon diri karon, hapsay kayo nga among kawanangan walay mga timilan nga adunay umalabot na usab nga mga pag-ulan. Pagpaparog na sa kadang hugnal sa mga balita nga among nahipos karon sa among dakbayan, gumika na ang Davao City Police Office nagpahimangno ngadto sa publiko kadagan naman pug nagkatag karon nga post sa social media nga sumala pa kung dili kidnapping na ay hold up nga mahitabo. Sobling nagpahimangno ang mao nga buhatan nga likayan sa katawan ang magpakatag og misleading kung mali nga mga impormasyon nga to sa social media kay mo lagi na no hugot nga gilimod sa mao nga buhatan even the barangay komunal kansa ang ilahang kuan kapitan nga si Kapitan Galvez gibutyag nga walay kamatuoran nga adunay natin gayong kidnapping incident. Kaya adunay mga usa ka individual nga taga barangay komunal ning among dakbayan nagpost-post na to social media nga kuno kaning 22 anyos ginagpost nga gilang si Rica Movilla, residente sa Purok sa barangay komunal, gikidnap daw kunog sulay ang iyahang igsuon. Kaysa nahimo nga viral nga post kitanyag nini nga pasado alas 11 niadtong milabay nga Pebrero 1 nakadungog daw ni sumala pa og babayi nilangayo og tabang ang pagtuusab sa uban basing gidaman ra ning bayhanan ni din matud palagi gisakay daw sa usa ka sindikatong van sa giingong dapit apan sa diyang migawas na ang pamilya sa nahisgutan wala man po daw sila nakita nga kuan
na ay mga lalaki nga gisakay ang usa ka babae unsa pa man dira kay molagi na no sa ikaduhang higayon daw ang sagit daw sa kababaye naa sila nadungog. Now nagikan daw mong istorya gumikan kaniadtong Enero 26 gisulayan daw pud kuno og sakay sa walay plate number nga usa kay itong nga van ang igsuon niini nga maun matud pa ni gibutyag sa DCPO nga ug pwede kung naay mga inganig mga insidente gilayong i-report dili i-post nga to social media kay aron nga dili ni makabaton o makakos og kabalaka likit na no nga ang mga tao dali ra pud ba kayo mo tuog karon o nya dili mag-fact checking nga mo lagi na nga mag-cause ni og kabalaka as much as possible i-report dayon dili kay for the sake nga for the awareness of everyone etc etc. Let the authorities do their work nga matud palagi as much as possible gawas aning mga kidnapping nga mga naghitak na karon nga dili lamang sa Davao City ni napud sa mga pipila ka mga dapit aside nining kidnapping napud ay hold up nga mga biktima kuno nga likayan usab no nga i-post kung pwede kung gi-hold up mga tinuod ka mas labing maayog nga i-report ni ngadto sa otoridad aya nga mag-post aron nga matud pa maimbestigahan ug matunon sa otoridad ang hustisya nga buot nimong maangkon. Samtang sa pikas bahin na kay si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte mibisita sa haya sa namatay nga piloto ni atong milabay nga adlaw nga mulagi na nag-crash ang usa ka helicopter Pebrero 1 ni nga tuiga sa barangay San Miguel, Gimba, Nueva Ecija kan sa ang biktima usa ka 25 anyos nga piloto nga giilang si Julia Flori Monzonpo nga residente sa Parañaque City nga diin lagi pud usab no gikumpirma ni Senator Ronald Bato de la Rosa siya ang ulahing pasahero nga ginaog ngadto sa Baguio City nga sumala pa giingong nag-stop over ni sa Pangasinan aron nga magpatubil kay ang pamilya usad niini usa sa mga suod nga higala matud pa ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte kay gilayong bisitahang usab sa kanhing Pangulong nga tawag niini Duterte no ang haya sa Manila aron personal nga ipadangat ang iyang pahasubo ngadto na usab sa pamilya. Bombo Radio Philippines, Mindanao area mao kanang pagpabarog sa kadunghog nga atong ipasa ang linya ngadto sa Bombo Radio Jensen pinaagi ni Bombo Louie Aguilar. Salamat Bombo Radio Davao, Bombo Danica Baguio, Bombo Radio Philippines, Mindanao area mayong buntag kanatong tanan o nalakad sa panahon diri karon sa among dakbayan. Pasalamat lami kay ning buntaga wala mi nakasinati og pag-ulan. Sa ikatulong hugna sa balita sa Bombo Reports Mindanao Connection, ubay-ubay nga mga residente dito napita sa Barangay Colon, Maasim, Sarang Province nakasinati og lampas tuhod nga pagbaha aging gabi hangtod kagahapong adlaw. Kana tungod lagi sa makusog nga pag-ulan nga ilang nasitian. Subala pa sa mga lumulupyo nga perwisyo sila sa maong tubig baha. Hinuna, minado man ang mga lumulupyo dito nga kanunay silang mabahaan kung mobundak ang makusog nga ulan pero agahapong adlaw lang yun nahitabo ang pinakalom nga tubig baha nga ilang na sinatian. Sumala pa nga sa maong insidente Bombo Radio Mindanao na nakurat sila tungod kay lampas tuhod o nya anang gabi lalom kayo arang gapon sa buntag kay medyo niubos na. Ingon pa sa presidente nga kining tubig baha silang area posible maabtan kini og 3 hangtod 4 ka adlaw o na mahubas subay sa ilang eksperyensya. O nya di lang na mao ang mga residente sa Barangay Colon na napektuhan sa pagbaha, apil na pod ang tulunghaan sa San Felipe Elementary School sa Barangay Colon, Maasim, nasudlan pug tubig ang mga classroom. Ilungdan niya kagahapon gisuspindi ang klase sa mga tulunghaan tungod kay nihimo og pagpanglimpyo ang mga magtutudlo. Kanya sumala pa nga magpaabot lang ang mga tinun-an kung kanusa o sa mga direktiba kung kanusa ibalik ang normal klase tungod kay sila dito nagapanglimpyo pa tungod sa mga tubig nga sulod sa ilang mga lawak tulunghaan.
Unya di lang ang San Felipe Elementary School sa Barangay Kulo sulod tubig, apil po gani ang Municipal Hospital na sudlan pod og tubig tungod sa makusog nga pag-ulan. Hinoon kining tanan tagapong adlaw gi-inspeksyon gi-adtuan sa local chief executive sa Maasim, pabanguna ni Mayor Cyrix Pacquiao dungan sa pag-ingon nga tabangan ang mga residente og solusyonan og unsa pay kulang sa mga drainage system aron nga di magbara o makapadayon ang tubig og dili kini mga Arsada Bombo Radio Philippines Mindanao area. Na ang pagtutok sa LGU Maasim sa tanang mga napiktuhan nga residente sa Barangay Kulon, Maasim, Sarangani Province. Hinoon wala may namakwit bisan og lampas tubig ang tuhod tungod kay ang uban na balaka nga basig moadto sa gym base unyag pagbalik nila mga wala ang gamit nila o di baka ang ilang matindahan base yung lungkabon mas gipili pa nila nga magpabilin sa ilang panimalay. Kaya mga palayan dito Bombo Radio Mindanao ang ilang mga salog naabot pas tubig, nangabasa ang ilang mga unlan, nangabasa ilang mga sapot tungod sa nasampit nga tubig baha. Muli kitulong hugna sa balita sa Bombo Reports Mindanao Connection ato ipasa ang ikaapat sa Bombo Radio Butuan pinaagi ni Bombo Benji Barasan. Salamat Bombo Louie Aguilar sa Bombo Radio Johnson sa malakas panahon bugnaon ang among palibot diri sa Caraga Region karong mga panahon na giabulan kami grabe ka tunog o gabon nga among nasinatian. Detalye sa ikapat nga ugnas mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. Nagpadayon pa karon ang investigasyon sa kapulisan sa may Trinto Municipal Police Station sa may Trinto, Agusan del Sur. Doon ay kalabutan sa pagpang-hold up ingon man pusil patay. Ngadto na sa Osaka American National nga nailas pangan nga si Ralph Eugene Michael 56 anyos, residente sa may Boston, USA. Og kasado sa Osaka Pinoy nga miyembro sa lesbian, gay, bisexual, and transgender kon LGBTQ community. Pasado ni alas 9 antak na sa gabi ngadtong nakalabay nga adlaw didto mismo sa Osaka Inn sa may Purok 5 Barangay Pulang Lupa sa naasoy nga lungsod. Mapa ni Lieutenant Abelardo Labis ang Deputy Station Commander sa may Trinto Municipal Police Station nag-withdraw ang biktima uban siyang kaubanan nga legal spouse og balor 50,000 pesos aron aduna matud pa sila magamit sa ilahang bakasyon iyon man pagpatukod usab o gamay nga negosyo dito sa maong lugar. Nasairan gagikan pa ni sa Surigao area kining druha nangaligo sa Osaka Beach. Adisir pa nahitabo ang nasangpit nga pagpangulap dihang anahan na sila sa may bisinidad sa Hills View. Gadon na batod pa lalaki nga kalit miduol kanila samtang maupay pag-parking sa ilang sakyanan dayong pusil ngadto sa langyaw o gikuha gilayon sa suspisyado ang bag usab nga gibitbit niining kauban sa maong langyaw. Gadon na matud pa kwarta ang sulod o gilayon kini nga misibat. Samtang sa pikas bahin na, doon na po'y usa ka pastor nga gikaingon nga gitikbas o gilungguan pa taon o liog. Pasado ni alas 8 po sa kagabion, niyadtong nakalabay nga pong adlaw. Itong napitas may Purok 5 Barangay Langgasian, Lungsod sa Lapas, Agusan del Sur. Naila kining biktima nga si Nathaniel Castaño Bravio, usa ka pastor sa Foursquare Church. O samtang ang suspetsado usab na ilang si Robert Torres Gonzales. Ulitaw, mag-uma kan sa at large pa niining panahon na. Sumapa nga sa silingan niining si Larry Sirio nga kining biktima doon na matud pay kakita o doon ay nakakita sa suspect nga migawa sa panimalay o bitbit na ang sundang di niadtong tunguran nagkadugo.
Ito ang tungod matud pa sa nabanhaan ang suspitsado sa kadakadlawon nga devotional o pag-ampo niining biktima, mao matud pa hinungdan sa motibo sa krimen. Wala matud pa nakamatikod ang pastor ni atong higayuna nga dunay misakas balay tungod kay nagpatukar man usab kini og mga relihiyoso nga kanta. Nasayran nga upat ka tuig na pa lamang nagpuyo kining biktima sa lugar og nailag kini nga buutan kan sa wa gyud matud pay nahimong nga kaaway. Ona Bombo Radio Mindanao ang ikapat nga ugna sa mga balita gikan diri sa Bombo Radio Butuan. This time atong ipalabi og tong signal sa Bombo Radio Coronadal pinagisab ni Bombo Donald Pitogo. Salamat Bombo Radio Butuan, Bombo Benji Barasan, mga kabombo may buntag kanatong tanan. Tapos pangimpos Dakbayan sa Coronadal karabuntag sa Martes 4 sa bulan sa Pebrero 2025 hawa na mo ang kawanangan o gahapon na ay mga natala nga magpag-ulan sporadically sa mo ang Dakbayan o sa Bugos nga South Cotabato. Kapamarog na sa ika-5 hugna sa atong mga balita sa tumong reports Mindanao Connection. Nikabat sa kapin sa 60 ka mga low breakers ang narestar sa regional wide operations sa PRO Bar sa isa ka semana nga law enforcement operation sa Philippine National Police bang sa mga Tamas Region mas Mindanao. Pangasa, kapugusan nga 67 ka mga law breakers ang narestar sa riyon. Sa weekly report sa kapulisan sa BARM sa maong ihap, ang mga nagladakpan mao'y wanted persons, drug pushers, illegal gamblers, smugglers o illegal luggers. Gipayag ni Bangsamoro Tamas Region mas Mindanao Police Regional Director Brigadier General Romeo Magkapas nga 32 sa maong ihap ang nadakpan may kang tanan sa legal nga droga og nakuhaan sang 127 ka gramo sang methamphetamine hydrochloride o kung ginapatihang shabu nga may kabat sa kapin 800,000 pesos ang balor. Sa parayon nga man admiration sa PNP batok sa wanted persons 20 ka mga wanted personalities ang ilang narestar, 72 ka mga loose firearms man na na-recover sa otoridad sa ilahang operation o 5 pod ang ilahang naaresto bangod sa pagdala sang dili lisensyado nga pusil samtang usa ang nakumpiskaran sang eksplosibo. Sa mas ginpasangkad gambling operations, 4 ang ilang narestar samtang 6 naman ang naglapas sa municipal ordinances. Gipahayag pa ni Magkapas nga may kabat po sa 13 ka mga katapo sa local terrorist group ang napagkit o natala nga misungka sa otoridad aron mabalik sa pak sa gobyerno og padayon ang ilahang operation sa karon batok sa mga ginapangita sa kasuladuhan. O naging pahayag ni Deputy Regional Director for Operations Police Colonel Jimel Shason nga padayon ang ilang pagpasangkad sa operasyon sa karon sa BARM bangod sa series of shooting incidents kung asa 79 ka natala, 24 ang nakabsans kabuhi. Sige pahayag pod sang atoang PNP BARM nga padayon sa gyapon ng ilang pagpahugot sa border checkpoints o choke points aron iplastar ang integridad sa palabuton nga campaign period labi na sa pitsa 11 para sa national level og senatorial race mga kabombo. Mao ka nang naipos naton nga balita nagikan sa area of responsibility sa Bombo Radio Coronadal. Ating ibalik ang koneksyon sa Bombo Radio Cagayan de Oro pinay kang Bombo Loren Siralde. Bombo Radio Mindanao mao kana mga balita sa Bombo Reports sa first edition sa atong Bombo Reports Mindanao Connections adlaw karon nga Martes Pebrero 4. Atong kauban sa Bombo Radio Davao si Bombo Danica Baguio. Sa Bombo Radio Jensen si Bombo Louie Aguilar. Sa Bombo Radio Butuan si Bombo Benji Barasan. Sa Bombo Radio Coronadal si Bombo Donald Pitogo. Gikan diri sa Bombo Radio Cagayan de Oro ko si Bombo Loren Siralde. Kaming tanan mo ingon para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo. O ka na mga kabombo ang